Anong sa kala? Kanang mga katiktik, nagbuhat kong ayes, kaya maayo na lang na ay tagpila mo ng ay tagdos. Ay, buta mo na lo. Nina. Di ako ka ba? Ikaw na. Oo. May rapper dong! Ice candy la, di ka mag-ice candy. Ugma na, ako magbuhat kong kong nga. Sa una mo rin ako trabaho ani pagbuhat kong Diyos. Maayo lang. Lamiin Diyos na ako Diyos ka espresso 8 o'clock. Dara ko? Dara ka ko? Pagye ka ta! Kaya halin. Naaya ko mga trabahante bayot. Mga bayot ako trabahante. Sila daw mutabang daw ko na siya sa ako pagkuhan. Pagbuhat ng ay. Wala. Pagye ka ta! Asa man po itong kuhan? Gidala sa to sa bata o gidala. Ambe! Rapper. Ang isa tagdala ka, Ale. Tagkalola. Tagkalola ka. Tagkalola ka, dali. Abi. Bigay magiging mong kakain. Tagkalola. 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 Dagan naman na. Dagan na po. Meanwhile, Mga katiktik, ang akong ayos na balik o ka. Kuan, tubig kay run out hantod karon. Sige lang, wa jud masiga hantod karon. Yung kaning Daniko, Dr. Deco, Nordeco. Nordico, maihian og duha ka tawo ang pustilar ko pangatumba. Kay way arigla. Sa ilang mga poste, noon sa kaani sukat pa maniga. Gapon. Gahapon. Nasiga naman daw kuno ang maniki. Ambot ngano diri unsay. Balik diri. Masiga. Wala ni gahi mong isla. Wala ay, daw pagahi ana nga himbalik man. Bis kay Ni gahi na to. Tubig na balik. Tubig naman po. Nang isda la. Ganiha pa man na. Yan, ulan naman pong balik ron. Wala na po, di na po niya masiga. Na, unsaon na ng kuanan ni. Sirahan ni kay ang irok malibang. Konsumisyon na mo may abuhan. Wa pa may ko makalawag. Na may gasol. Kuan, bot, ba? Mahal na ba? Nakababay. Naan naman Nani lungag? Sabay pa ni hapon sudaan ron. Isda. Nilata.
Hi Sam. Hi Jisa. Inahay. Brown out tayo. Kusog na pong ulan. Wala pag sugod. Makalive ka tani. Siguro may kalive ano di masigan eh. Siwa ko lang. Paan pa? Nagagdagan pa rin sa kalsada. Ulan? Miski ulan? May siya'y utang. Ito ta sa mong barbecuehan la. Minus ang panagat sa barbecue. Mga katik-tik. Minus ang panagat o daghan pa. Kuhan sa mga barbecue wa ma. Alin pa o. Minsan man itong dito sa kwarta. Ako anak. Ulit na. La, librihin na lang nila, Bill. Kamurot ang bulikya. Pakyawan na lang nala. Sala. Bahala o mga panos na niya. Librihan na lang may baka among pangaon nun. Patrol pa ni Agil, lalali sa kain. Lali. Ang kanada ko lang, may nabigay hangin, you know? Lamin ako ng primo, magtambuhay na natin. La, pwede man mo pakyawon. Na ang mga kwarta, makinom ng luway. Pakyawan na lang Ako lagi. pa, ako lang permanente. Na ang mga kwarta di makapainom na to. Bilang magandang kanduhay, idol. Oh, sikit lang. At ang bulsa Uy, sikit la uloy kayo lang. Pila magandang Luwa dahil sa turito. Pila magandang kanduhay, idol. Kasi ito na magkamoy. Tiglaba, maura bang karon sila bitaw manlaba. Tataba, papoy. Alas 8 ko, nagsasabi na. Palima ng balik, di ko. Gutom na siwa ko la ba? Sabon ng naitan duway, gilihot doon, balance karon ni noon, mukita rin nandun. Wala ka ngunit ako, kasi yun lang ko. Nanong ang yuhot ka? Nahulog ka mo kong priyo eh? Isa man, imang kanya, nagkabok pa ka. Balitan, sa kagapok, kabuok. Grabe na pulo, din. Pulo, oy, kay kabukod, sugua. Kapoy, kay maminti kapoy, padagan-dagan na, 54 kalibog din 54, pwede mamintan, bukod sila si Bibi. Murag nagtuwag. Ilok nga nagtuwag, ginukuray. Kabugso ko ang panak ng kuwan, irok nilulit, kaya panghambato ng mga paa, kaya hindi na malakaw. Maak, huwag mo ka, bugso niya kay hinuktan man. Uli lang siya din siya dagan-dagan. Dahil si Kuya Ayin, kaya naan ako karta dito sa isa. Nakatitik, bukti man duklawa, nagpalit ng tanduway. Oy, nag-inom-inom yung tanduway. Kaya di man makalive ron kay wa man nasiga. Duwara ka tao ang nangihi sa poste, nagduog. Lanay, shampoo lang. Muna yung makakuaning ganiko. Yung nakakuan kayo mag-brown out, gani, binulan. Paningil, putol. Hindi
ta makabalibad kay putol dayon. Pero mag brown out, kabulag to nga pa.